Kung unsa man ang mga blessing nga naa kanato karon, kung unsa man ang mga butang nga naa kanato karon, kung unsa man ang naa sa tong kinabuhi karon, igsuon dili gyud kita magpakontrol niya na. Ayaw gayud sugot igsuon nga kana nga mga panalangin, kana nga mga butang nga naa kanimo karon, mao kanay magkontrol kanimo. Kung dili ikaw ang magkontrol ni ana igsuon. Genesis 1 versikulo 26. Unya miingon na usab ang Dios, buhato na to ang tao sama sa atong dagway, sila mo'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Kita nga mga katawhan igsuon, gibuhat sa Dios aron kita ang magbuot sa mga anaan nini nga kalibutan. Dili ta magpakontrol sa anaan nini nga kalibutan kung dili kita ang magkontrol. Tud kay usahay ang kanang mga butang nga naa kanato karon, kanang mga blessings nga naa kanato karon, usahay kita ang gikontrol. Mao kanay hinungdan nga usahay dili kita makasimba. Mao kanay hinungdan nga usahay dili kita makapasidungog sa Ginoo. Tungod kay gibisi kita sa mga panalangin nga naa kanato. Gibisi kita sa mga butang nga naa kanato. Ang gusto sa Dios nga mahitabo sa tong kinabuhi igsuon, kita ang roll over. Kita ang magkontrol sa mga panalangin nga naa kanato karon. Ng mga butang nga naa kanato karon, dili nga kita noon ang butan sa mga butang nga mao'y rason nga dili kita makaserve sa Ginoo. Mao'y rason nga dili kita makasimba sa Ginoo. Mao igsuon dili gid kita magpakontrol niana. Tugki dili gyud uyon ang Dios niya na igsuon. Ang gusto sa Dios kita ang roll over, dili kita ang i-roll over. Amen. God bless sa tanan.